So karon ang pangutana, unsaon man, unsa may paagi nga mataw ta pag-usab. Katong maong espiritu nga namatay, no? Nga sa dihang mikaon sila, kay yun ang Ginoo siya sa adlaw nga mukaon kamo niini mamatay gyud kamo. So unsa may buhaton nato nga katong maong espiritu nga namatay diha sa kinabuhi sa tawo, mataw siya pag-usab. Mubalik to siya sa kinabuhi, no? Gani masabtan nato nga ingon ang Roma 5:12, pinaagi sa usa ka tawo nisulod ang sala sa kalibutan. Ug ang maong sala nagdala og kamatayon. Ug ang maong kamatayon mikuyanap sa tibuok katawhan. Ug ang tanan nakasala. Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Ginoo. Sa to pa na giday kamatayon nga nahitabo. Unsa nga kamatayon? Kamatayon sa espiritu tungod sa sala, tungod sa pagpakasala sa tao. Kanang espiritu nga gihimo sa Ginoo diha sa tao, mauna siya ipakataw pag-usab. Gani subo nga pamalandungon no, nga daghay tawo nga buhi sila sa pisikal, lawas ug kalag buhi sila. Kay di man pwede nga ang tao buhi ang ihang lawas, ihang kalag patay, kay ug patay ang kalag, patay na gid ng tao ana. Pero buhi ang ihang lawas ug ang ihang kalag, naa pa ang tao galakaw-lakaw. Pero how about sa espiritu? Kumusta ang iyang espiritu? Buhi ba? Munang kinahanglan kanang maong espiritu ipakataw pag-usab. So ang pangutana, nganong maapil man ko sa kamatayon nga sila ra man toy nakasala? Tinuod sila ra nakasala. Pero ang pangutana, man kagikan. Sa unggoy ba kagikan? Dili na tinuod, no? Di na tinuod nga sa unggoy tagikan. Gikan ta dito sa atohang gikanan nga mao si Adan at si Eva. Nga bisan sa pagsugod, sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, tungod kay nidaghan ang tao, nag-anak-anak sila, nag-anak. So niabot sa atong kapanahonan karon nga kita kaliwatan ni Adan ug ni Eva. Katong maong sala nga ilahang nahimo, napanunod to, napasa. Murag sakit bitaw, murag balatian ba? Kana bitaw sa atong mga ginikanan kung natay mga kaliwatan nga mga diabetic, mga high blood, mga unsa pa na, mga cancerous, mga gwitiron, mga arthritison, mga diabetikon. So napanunod sa mga anak. Ngano man ang sala ug ang balatian, ang kamatayon ma-inherit na siya. Mapanunod. Munang tanaw nimo ang bata miski wa pay buot, tanaw nimo kamaunang magbuhat og di mao. Musukol na, magtuman na, no? Pay buot. Kung naanay pagkadili matarong tungod na sa kamatayon sa espiritu diha sa kinabuhi sa tao. Munang kinahanglan kanang mga espiritu ipakataw sa pag-usab. Unsa may purpose? Sa ako nang giingon diha sa Juan 4:24, kanang mga espiritu munay mo simba sa Ginoo sa espiritu ug sa kamatuoran. Munay mo simba sa Elohim in spirit and in truth. Munang kinahanglan mataw na pag-usab, maborn again na. Kay kung kana nga espiritu dili maborn again, maski pag-unsaon nimo og liili ang langit. I mean, bisan pag unsaon nimo basa ang Biblia, tungod kay patay ang espiritu, di gyud ka kasabot ining Biblia. Munang para sa imo makabuang. Ay di kung magbasa ng Biblia kay makabuang matud pa nila. Tinuod yun, mabuang man gyud ang tao dili makasabot ining Biblia. Bisan unsa na laihang pagsabot lain sa Biblia, lahi na ang iyahang pag-interpret, paghubad sa Biblia, di na siya kasabot. Kay ngano man kinahanglan ipakataho sa siya pag-usab. Kinahanglan maborn again sa siya. Aron makakita siya niining mga butanga, aron masabtan niya. Ug mao kana ang giingon sa Juan 3:3 nga kinahanglan mataw ka pag-usab aron makita nimo ang gingharian. Makita nimo, masabtan nimo ang iyang mga pulong, no? Makasabot ka sa iyang mga pagtudlo, pinaagi sa iyang mga pulong, mainablihan ka aning mga espirituhanong butang. Kini nga pagkasulti. Mainablihan ka sa mga espirituhanong butang, makasabot ka sa mga espirituhanong butang. Actually natago ni siya sa tao. Tungod kay ang tao patay ang espiritu atubangan sa Ginoo. Subo no nga pamalandungon nga pwede nga buhi ka karon, pero ang imong espiritu patay. Munang kinahanglan maborn again ka. Wala lang na naghisgot nga kanang dili na buta sabot nga kung ikaw hinimba ka kung ikaw relihiyoso ka,
kada adlaw ka gasimba sa inyong simbahan, kada semana katulo ka upat ka masimba sa simbahan. Mao na nay born again ka. Mao na nay natawo ka pag-usab. Dili na mo ibot pasabot. Unsa day paagi, unsa day ibot pasabot kanang pagpakatawo pag-usab. Unsaon di ay nga matawo ta pag-usab. Simple ra kaayo. Simple ra kaayo, no? Mao ni siya ang nasabdan sa kadaghanan, daghay may nakahibaluan ni nga ang paagi niyon sa Juan 14:6, no? John 14:6. Niyon si Yeshua, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Walay makaabot dito sa langit ng Amahan gawas kung pinaagi kanako niyon si Yeshua. So siya ang paagi, no? Siya ang paagi nga matawo ta pag-usab. Kay ngano man, ningon ang Juan 4, Juan 1, Juan 1:4, no? Akong basahon. Mingon diri oh. Diha kaniya ang kinabuhi. Ug kana ang kinabuhi mao ang kahayag sa katawhan. Kinsa man ang giingon nga kaniya? Si Yeshua na naaniya ang kinabuhi. Siya tag-iya sa kinabuhi. Siya naghimo sa tanang butang, no? Kung ato pagay ning basahon diri sa 3, mingon dihaw, ang tanang butang nabuhat pinaagi kaniya. Ug kung wala siya, walay usa ka butang nga nabuhat. Kinsa man na? Si Yeshua. Kato pa, siya tag-iya sa kinabuhi. Siya nagbuhat sa tanan. Siya mo'y maghatag og kinabuhi. Unsa may ihatag nga kinabuhi? Katong patay nga espiritu sa tao tungod sa sala nga nabuhat niya, tungod sa paglapas nga iyang gihimo nga nikaon si adtong maong gidili sa langit ng Amahan. Unsa man butangan og kinabuhi ni Yeshua. Si Yeshua mo'y paagi nga makabaton og kinabuhi kanang maong espiritu nga namatay diha sa tao. So sayon ra, di ba? Unsaon man nga kanang mataw ta pag-usab o unsaon nga mataw ta pag-usab sa paagi nga si Yeshua maoy maghatag ni ana diha kanato o diri kanato, no? So unsa pay bersikulo ani naa diha sa basahon nato sa Roma 9 Roma 10 9 og 10. Kay kung sa inyong baba, inyong ilhon si Yeshua, ingon nga Ginoo, ug mutuo sa inyong kasing-kasing, nga ang langit ng Amahan nagbanhaw kaniya, gikan sa mga patay, kamo maluwas. Kay pinaagi sa kasing-kasing, ang tao mituo sa pagkamatarong, ug pinaagi sa baba, iyang giila ang kaluwasan. So, pinaagi sa itong pagtuo, kang Yeshua, unsa man, kita maluwas. So, unsa nga kaluwasan ang atohang mabatunan? Kaluwasan kini sa kamatayon sa atuhang espiritu tungod sa sala nga atuhang napanunod. Saman butangan ni Yeshua og kinabuhi kadtong maong patay nga espiritu aron mataw ka pag-usab, makabaton na dayon ka og kaluwasan. Unsa nga paagi? Mutuo ka ni Yeshua, ilhon nimo si Yeshua nga Ginoo. Unsa man ang Ginoo? Agalon. Ilhon nimo siya nga agalon sa imong kinabuhi. Siya ang Lord, siya ang Master sa imong kinabuhi. Siya na may magbuot diha sa imong kinabuhi. Kay saan nga paagi makabaton ka og insa kaluwasan, makabaton og kinabuhi kadtong maong espiritu nga namatay. Muna siya buot pasabot sa born again o pagpakatao pag-usab. Mo na buot pasabot nga imuhang tuhuan si Yeshua diha sa imong kinabuhi aron tagaan niya og kinabuhi katong maong espiritu nga namatay diha sa tao.